Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangtadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngen. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At tayo yan, ti sardinas agat-gatangam, bibiyan nakaw. Agyaman unay, nana. Ay nawaw, apay akas tati busis mo. Kasla di ka pa yun makaisam. Ada ka di parikot mo. Magparikot kami nga rod kanila kay ko, nana. Anyat pagparparikutan nyo aya. Inga, tumanan tilan lady mi ti abang mi iti balay apag nanaudan mi. Parikot mi ita. Tawan pangalaan mi iti pagbayad mi, nana. Sakit awam mo na talagad at trabaho yu iti asawam. Ay na, day tangarod kot, nana. Amangan ko na, no, kayat yung nga ipaabang jay dagayo ijay laod, nana. Pimanaw samot ng tisigod nga agab-abang ijay. Mabalin mo't ng kasaritak pa'y nga umuna ti anak ko no anya ti makunana. Kanumano ti abang na dayjay. Ala, un man, nana. Ay nahagyaman naklaunay. Bagaan daktuan, nana. Lakay, imawag ni nana tirya kanyak itay. Ti kunana kat nakasarita na kano ti anak na. Mano ti abang na nga eh. Ure, 4,000 per year. Kunana mait. Dadya kano matimbaga na. Kat no kaya ta, mabalin tamot laang garden. Tanalawa mo't dayjay. Ay kat mait nga ron ano kasta bakit? Adda timulaan tayo tinatag. Wala kay. Oh, anya ngay. Ipa-reserve kon kanina na tirya? Un bakit? Ibaga mga abangan ta. Naimbagla nga da pangisaadan ta iti kalapaw ta. Kan pagmulaan tayo tinatag. O sige, i-text ko adagos kanina na tirya. Tapno muna nga interesado ta iti dayja adagala kay. Mapanguntuman kita no ayan na abanda ti mayat apang ipatakdiran ta iti kalapaw ta. When mabalinlat tamot lakay. Tapno maiplano ta na imbag. Makahangis tamot lagan bakit? Naksayanan ti parikot ta. No dito'y ti pangipatakdiran mi iti kalapaw me. At dati may sakaruba me. Di addam to ti kais istorya. Sino ka? Ayan yung alamidam dito eh. Ay, naimbagal daw yung tata. Siyak ni Fredo. San ko salsalod suday no yung tinagan mo? Ti kayat ko amamuan, katuan niya tala alamidam dito eh. Ay, ko tata. Abangan mi ti dagadana na terya. Plano mi tagpatakdir iti kalapaw mi, kanagmulay tinateng. Panagkunayo tata. Okay lang nga ta, no iti asidag yulatan ti pangipatakdiran mi. Ay, pangasiyo ah. Di yu iya sidag ti kalapaw yu iti kalapaw kaw. Ne, apay nga tata. Di yu kayat nga adda ka aruba yaw. Dakat! Awan pagdanagan yu tata. Tanasaya at kami mo ti asawa. Di yu panggapan ti mangipatakdir iti kalapaw yu iti asidag ti kalapaw kaw. No di yu kayat ti gulo ko nagtubay. Sige. Saan nga doon tata? No di yu kayat? Saan mi ngay bilit? Gumatangak man iti mantika na naterya? Day talaan ka day. Wala na. Titibahid ko. At tugaw ka biay, ta isupot ko ti mantika agat-gatangam. Wan gayam. Asino dyan lakay ijela haod na na? Asino alakay tidakda ka matam? Tay lakay nga kinkukay ti kakaisuna kalapaw ijay. Ni bubong dayjay. Bubong gayam tinagan na. Apay ana sa ludsod mau. Ay, kwa. Awan magkiti na na. Kahit ko lang amamuan. Ipadas yaw ti makiis-istorya king kwa na. Wala na. Numaranaan mi amayat timod na. Bakit? Anya ti makunam. Mayat ka dimot lang ti kalabaw ta nga impatakder ko. Ay, mayat lata.
samot alakay. Tinapatay kat adapag na idanta. Ay nawaw, ni tata bobong ti lumabas bakay. Kita am tiraksyon na. Ay, kasi ti sigod, agsipot-sipot manay. Bambantayan na siguro ti garaw tabakay. Ay, bantayan na la amin ay. Saan mo't ang agrabyado? Ano yung baglaan nga na? Ta dito iti nang ipatakderam iti kalapaw talakay. Saan nga iti asidig na? Uwan nga raw, no inpilit ta tinagipatakderita si Dagna, sigurado agulo. Di mo ipadlaw nga iso ti pagsarsaritaan talakay. Ang mga no inton madamdamak, darupin data. Sakit istrikto launay mo, gayam day talakay. Mabit man lang si ka lalaki. Ha? Isya ka dito kasarsarita yo, tata? Sino kumapay tinagduma? Datalang matitao dito. At nakadi bagayo? Inton sumaro na. Agbiro kayo iti sa bali pag nanyo Ay nawaw, apay mo takas ta, tata. Kaya't amag na kayo iti parangak. Nalawag ka din. Anya? Magnakailaang manindi tao'y tamaki tayo ti birbiro kanyaw. Awan mo't sa bali apag naan mi, tata. Parikot yun ay tan. Ibilok yung mata. Saan kumamot akas ta, tata? Iti paraangan nyo lang madamumi amabali na pagnaan may. Kaya't amakita ti panagrupro pa yung itasawam. At nakali naramid may adi yung nagustuhan, tata? Awanin ti ado sa lutsog. Arabidin nyo lang tanong niya timbaga. San asyat ti pagpungpungtutin niyo? Makapaasar mo da jalakay. Ay nawaw, day jaya tatabobong manan? Oin, di nakidi kaya't amagnata iti paraangan na. Ay nawaw, abay ka na. Diyak maramoy ti da jalakay. Magnakay lang man dito eh. Kuna nakid din kanya. Ay, naglukon day jaya alakay. Iso, madlagayam amadi ti panagkita na kanyak, itay limabasak iti paraangan na. Ay napudot ti dara na kadatalakay. Awan mo't amo ka basol tagin ko na. Talagang sakit di nga ugali na ti kasjay. Nagdumak nagduwa-duwa ka mang sumbat kin ko na. Talakay kat nga rod. Di ka latan agtagtagari inton sumarunulakay. Kandi ka mangisawang iti makapasair abalikas. Tapno saan nakarkaro agumura. Awan ba kayo? Oray kasi ti pa nagsasaon na kanya katagtap-tap pala. Masaya at lahat ti pa nakisaritak kin ko na. Talakay kat nga rod. Kinasaritak ni Pridaw, maipapan itikapsat mo, Mari Mabel. Apay ka no, maray. Apay, tikabsat ka. Istrikto kanumo ni Bubong kadakwada. Diyan di aga po ka no, mga agis istriktaw na jaya lakay. Idi damaw, di na kayat nga agpatakder da iti kalapaw da iti asidig na. Idi kwan, di na kanumanen kayat ang magnada iti paraangan na. Aniya? Bagbaga am ti kapsat mo, Maray. Da Frido kan bibyan laang ti kaaruba na ijay. Kastapay laang ti trato na kadakwada. Agin i-stricto pay laang. Talaga asan nga pampanunot na jaya tao? Asino nga'y tinamnamaan na at tumulong kenkwana no apaan na maamin. Ay, huwag nga raw. Siya ka adayo kami mo akakabsat na kenkwana. Dahita ti di na mapanunaw. Narigat ti agin i-strictaw. Ta ang mga nuag kasapulan ta iti tulong kat awanan ti mayat at tumulong. Ay, naku nampay, maray. Enya ti gagara manak. Imaya, tao may kasirmunan. Enya tamo ka basol ko kada kayo. No kada kamay, awan na talaga. Ngam kadagiti karubam adaw ti basul mo. Nagpulong dagi ang gasawa kada kayo. Ni Mariteria tinangidanon kanyak. Kas day mo't langin Nagistorya da kinteriya. Ni materia, indano naging ka. Sana nasayaat nga agin i-stricto ka rin ka. Sana garod akomportable ka na kwada. Na. Apay, Mike. Ada ka di dakas ngay naramid dakin ka, Ewan mo tinday. Gamsaan tayong ambaw. Nanya ti sumaro na mapasabak. No para kanyak. Sika, ti ayan ti parikaut. Ida niya agapaw aparitam ida magna iti paraangan mo.
Gurguraam ida, nga awam mo makagabaw. Imbagak matasana ka komportable ka dakwada. Wala, tanalawag mo asika. Ti ayan, ti parikaut. Ay, agpanunot ka. Tadumteng tutial daw akasapulam dagita at tao. Patunutap, isuda, ti asidagkan ka. Ganyan ting desisyon ko. Isuday dahil manang. Sa haling nagbalaw. Nimbaga kasana ka komportable. Talaga saan? Na. Agpatangkan ka man ako na kaon. Ay, sige. Ha, nangamong ka man langan. Lakay, ang mga no pinagsasawan na kamanin dayjay alakay Fredo. Bakit aglinabas kay ti paraangan na? Duhal daw na dyan nakitkita dahil alakay bakit? Awan tao, di ta kalapaw na? Dito di Jack sigurado. Nakarikap mo titawa kan ri daw na. Wano, at dati na panan na. Nakarikap titawa kan ri daw. Yung kasla saan anay kandado. Ay no kasta, saan ana ikandado ti kalapaw na? Kasla saan? Bakit? Ay nawaw, abay ngay nga ta. Kanya nga tanong mapanta si Ribbon. Nakabutbutong lakay. Amangan ko nak no agsaksakit. Wano adakit din napasama ken ko ana dita. Ay, nakabutbutong mutlakay. Dua atawin na dakis ti panagsasauna kadata. Ay, ang mga nuinton madamdamakot. Bunang matan ti ikamat na. Nana, adaman damagat. Anya day tanakaw. Sa dino nga ta tinapanan ni Tata Bobong, Nana. Ay, jak ambo Apay ka day. Awan ija kalapaw na aya. Ngamin, Nana, maikatlon nga aldaw asaan mi anakit kita. No idi kat ado ti sauna tunggal lumabas kami iti paraangan na. Itakot awanan taawan mo ti tao ijay balay na. Sa dino ngay nga ta tinapanan na. Awan mo't alim mablabas dito'y balay. Sigurado kayo, Nana. Wine, amangan no adala ang iji balay na. Ala, makapadanag kayo mo't, Nana. Ipadasuman atuktukan. Amangan no ada ijay, madila ang tirik na iso anak ko na yaw, anak karikap titawa kan redaw na. Nakabutbut ang tuk-tuk ijay balay na, Nana. Amangan no ikamat na tibunang kada kami. Isan nga ta, Nana? Ipadasulat ta Kaasimay, amangan no masakit ki day. At tataaw lakay? Kasla damot bakit? Lukat akong diri daw. Tata Bobong! Tata! Adda kayo kaday? Edak ditoy. Edak di ba sa akong lukad yan? Ay, sus! Ay no. Ano kayo tata? Nakailag kay laang matitikatriyaw. Madingarod tirik na. Paraw. San kayo sa hamutan ng nangan? Awan tipigsak nga aglutaw. Ay, dagiti kabagyan nyo nga, tata. Amuda ka diti, kasta ka sa saad yo. Saan pa? Awan mit nga minti cellphone ka. San ko'y da maawagan? Ken may sa, jakon kabailan timag na. Agkakapsot ba takiti tumag ka? Ay, Bakit? Awagam ni Nana Teria. Ibagam akuntakan na ti pamilya ni Tata Bobong. Taray tayo sa ospital. uuwin lakay. Kay, kumusta mo tanti marikrik nam si kabubong? Nastayaat mo manang. Makitam dayta napasamakin ka? Dandani kan maustal, adimi amaw. Di na kumamutin asirmunan man. Nay, maglahagan na! Tada, di nakakita kan ka. Ungarod. No sino, ti kagurguram. Iso, ti umay pa yung pangtulong kan ka. Nakababain launay kadakwada. Nya ngayon ti rupam ngay sarsarang mo kadakwada, ay awanon na.
Isu nga ro na mababay na kadakwada ita. Ni Fredo anamin ado a pinagsasawak tinangubakan niya manang. Kunak tupay ka, bubong. Di kag balen nga istriktaw kadagiti karubam. No, saan ka mat maag-agrabyadaw? Awan tirasaw, tapno agin istrikto ka. No, apay nga may na di mo kaya ti agawi, DJ Balay. Kaya't kung aron ba dito'y kalapaw ko manang. Agam kita ma. Saan aga paw tanagimbagkan ket kinatangsay ken kinaistrikto manan tinang nang runam. Saan ay manang? Ay, agbalbaliw kan, bubong. Di kay madanagan. Nagadalak tinapasamak kanyak. Nasaya at no kasta. Sige, agpakada ak ngarudan. Agan-anad ka manang. Sigurado ka kaday, kabailam tiyag na ditoy. Wen, napigsa akong. Kabayla akong tibagik. No kasta ti kunam. Agawid ak mo ngarudan. Tapno sa anak amarabian. Anya ti suksuk dalan nyo, tata. Star Apple samad. Makapangpanganak nga raw di Star Apple. Kabutan ko to umulay. Tamangan ko numatnagak. Narigating. Siya kundi umuli, tata. Kabaylam ka din. Kabaylak, napigsak pa'y mo, tata. Alaban ka raw baraw. Umuli ka. Tapno damot maramanan tayo abunga day tanga Star Apple. Oh, Star Apple bakit? Ay nawaw! Nangalam iti Star Apple lakay. Inted ni Tata Bobong. Anyat ko nam. Inted ni Tata Bobong, kunak. Nanana, itaman pa'y. Nasayaat mo ti pan nakisarita na kanya kitay, bakit? Saan anagungay? Saan may? Nana, nagnakam samot, edi na ospital lakay. Un bakit? Kastamot lang ti madlaw ko. Nang rugi idi na ospital, kitawan mo ti ado asauna. Saan mo nga istrikto akas ididamo? Ay ka nasaya at mo't no naamiris na dagiti bidot na lakay. Tapno saan mo't laeng nga isupay a pagparikutan ta. Tata Bobong, native a manok para kada kayo. Native abanok ko naman. Wen, para kada kayo. Ay, para kanyak. Uwin tata. Abaw, Sobramot nga minti, inluto nila kay ko. Di mo kabailan nga ibuson ata. Dudwa kami mait, iso nga ikanda kayo mo't ay niya. Agyaman aklaw na itanalagip na kay kan. Basta di nakamparparitan amag na iti paraangan yun tata. Sading. Hitan na kumaga po, paritan kayo kan. Ay na! Agyaman ak unay, tata. Talaga ang nagbalbaliw kayon. Ay, wan. Nariga tayo, ti agin i-stricto. Ang magando awan ti tumulaw. Kat maustala ka din na oras. Ay, nawaw! Agbalin ka anasaya at akaaruba. Tapno tulungan da ka, intundumtang ti aldaw nga agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.